Namasal na ba si mama? Ako yung mama boy. Pang presko ha, isog ba ko na parisag tuba. Ay, boss. Tuba ko na ipare. Parisag tuba. Para mauna po ninyo. Pila to ka kilo? Pila ka kilo? Duha o. Mga nagay. Duha 1/4. Ara pang papresko ha. Parang pataglabas na. Hubog yun ang isda ah. Mahubog din. Mas dito rin, no? Kamatis na nak. Sud sa ginawa. Matis, balik Wa, wate kamatis pa. Oh, bye. Kamatis gid ba? Dana ra na nakuha sa unahan. Ya rasudahan ko ha. Nana ra sa unahan. Yarang gusto mo tingnan boy. Oh, di ara. Humulog ko. Yan na, 300 kuya. Ikaw na yung mga Nagkan ni. Taas nga isda sa ning isda ah. balo. Bao. Balo, bao. Sa dalagit balo. Balo. Siyudad bao. Ang tira sa buhol. Baul sa ni tawag ni bol. Gyapon na. Taglit ako na isda. Tagan ka yung isda na rin guys. Presko pa kaado. Banga ko part. Na guys, ngarapan preskuha. Bago pang kuha daris. Dagat. Amo ko no nang isugba. Yes, na miss bay nakauli na mi. Wala di malaglag. Ito yun, ning tagbo pod. Okay, paano nang tiring? Guys, nakauli na mi. Guys, madilim guys. Madilim. Taasa ni imo. Mahulog ka, mabuak ka atong planggana. Malit mi kuan guys, planggana. Kuan na sa kuning boto. Malit mi planggana na. Kaya kamang labunon isa ka tutak. Gipalit ni mo nga lami ma. Kaya ngan makaganiha nga lami. Dami. Isang ano. Ako ang nagkaon. Na, pag may mga naman. Namag pod may among lami. Ay, sa lamisa. Yan, Rick, yan. Kanang imo special jud na imong lami kay ngan makaganihan. Gusto nimog lami. Atang kuha ka ang pinja. O, baga itong kaonon. Bumita isit na na ko yung tag 140 ang monthly. Mag-snack tanin jo guys. 149. Na guys, ag pinja nga magpinalit gahapon wala mo nakaon karon din namo kanon. Diyan ali ka na. Karang kahumot ang kuan pinja. Ito, asa man mo lami. Kapala si gatas, oh. Adi, naman ko kuan kapi. Alamit pinja. Hindi ka na. Isa ba na? Ang jam ni. Ano yung laman na ni? Yan, kain ka. Kuan? Makaron. Malunggay niya? Ano yung guys, sausawan yan? Kain tayo, guys. Hugas ka ba ng kamay? Tagay kong kuan, tagay ko og Hugas ka ba ng kamay? tagay kong kutsara. Kanya mo pala man taga ni pinagbasa. Uy, kot! Isa ka jud na Gutom lang. Hindi ko di ka balbalikot, di ka gabinan. O ina lang. Nagusan lagi? Kamay na tayo, ayaw ko na tayo. Sinali sa limang piyot sa bahay. Ayan. Isa man lamig imong mamon ma. Ikaw wing ko, may snack kaming ko ay. Oh, sipan. Napigid-pigid man guys ko pagkadog na palit ng mga isda ma, gablo-glo pa siya. Nya. Pa di paghawa sa dagat. Baon. Malagyan. Parisan kung ito naman natin, diba? Uy, klaro niyo. Snack na guys na guys. Palagi ko na amoy ni Minggo isda. Hindi ko napakali, oh. Pang-uplang ka na. Mingkoy nakasimot na pagkaglami, Mingkoy. Okay na mo mi. Palmit ka sa... Wow! Netflix. Congrats. Unsay? Ah, ito guys. Kami Elvini. Type mo, eh. Sarap na. Macaron.
Susun mo kati nga guys kay Candice Life me. Magini ang kinabuhi. Coke na pagtaw, nagbanag din uminom coke ta. Ajo nang cook. Coke ramat, higilan pag Royal Sprite Coke na po, muratag. Ay, lamig ni kana sa buti. Bati ang nasa Wait. hindi ko palapit kay Lubi. Lamig. Mama ka nasulti, dapat iba na lang yun ko. Di ba buka ono? Lamig dati. Type na ligyan. Hoy! Koy, Mangkol. Ang pangawat ha? ayaw padala sa katintal Mingkoy, kaya mo yan. May ko sa tayo no? Ilang video, kapa ang taon siya. Oy, kapa doon. Mga pangarap ng taon na andun din lang na. At mga pangando ni tatay, nagsugod ng buo. O paano naman yan sa kita. Doing. Uy ka pa. May na isang pangando sa unang Mumbai, Maotro, na magkaroon ni gamit. May yung pangando yun. Karoon na, naanay isang pangando, din ang nakita. Kasi sa larian ni. Ikaw, buka taon na na. Sa video mo. Mo daw ata yung ko na no eh. Ano ba sila niya? Mama. Ataya rin inyo yung pinailaw kami kay Baloy. Yung nagsilula. Nandamay ka pa. Nga naman ni, 5 naman ang lagi nagkabuk lagi. Mama ni masuk katawa. Ay lanay. Ikaw ma. Sir Ikaw, God. narawa pa kanina bawasin ang kujibaro. Ang usa ka jaro, piday sulod 5 ka buok. 5 na lang. Kapit ang pagkaon, no? Ano kang pagkandarawa pa Mama nag-wait. siguro na Wag ini mo, pinili. wag ini mo gilaptan gikani mo gikaw. Ay, di ko gananda na kay Upi. Pero chocolate pa na nang Kasi ikaw na di ay. Wag yung mga Ay di mo sa kilay no ay dako katawa ay. Nangangkay. Si mama mo nakakita ngayon. Wala ko mong kaara na ay. Buta ko CCTV ning balay mamasangil mo ha. Gansi yan. Oo, taras mama. Iya. Tama nga. O, taras mama. Klaro ba? Kita ka. Iya lagi kahon siguro. Di na ko di lula nabuang na. Makaurot kay silula ko sa sudlanan. Ulo ko mo kang bitaw na. Nakakita lagi na sa mama ginsay ning kaon. Si mama rin may nakakuan na na. Dili man sa mistorya. Kahit ang kaon, naraman sa katubangan. Ay, ang mete. Kaan mo lang, ma? Nawa. Tuban na lagi. Ang nagbil sa balay, mama nga ang bingkoy. Hindi ka na yung putahan ka nun. Tuwag na itong bata. Yeah, hindi na. Buta sa CCTV dili. Ano ba ibentang ay? Hindi ma. Sabi niya, mama! Wala wag kumugaw na ma. Wala ka mukha na noy. Bahala mo. Kahapon mo kunin ka gabi ramang ko. Wala mo. Dada. Oy, si mama oh. Dahan pala yun. Dahan mama. Masangil mo mama. Oh, awa. Buwan mo. Masang na ba mama? Ako yung mama boy. Nawasan ka ba sa akin? Sabot? Wala? Uma na lang? Kailangan ba ubot rin? Ano? Dab. Mga tanon. Mau na eh. Mau mo siguro din gingon. Wala mo yung ano dito kung saan. Na. Dala ka, alam nga niya? Nakito na. Butang na ako, dad. Hindi, kiratin lang ito. Kiratin nga. Ting. Alaway, kiratin na ping. Di ba? Dab na kiratin nga. Nadidab na kiratin. Nawa to dito. Alam, di na ba? Balik kita. Sabi ko na nga ba. Palitan ka na ng otro kay mag-print sabi magpalit sa yung Dubli-dubli na god. Balik ka man. Dab man gud to. Dabra. Fake man to. Oo, lagi. Lagi mo ko kiratin. Pagka ka na. Ba po ni si Claro maglista. Dab, kiratin. Abi na mo dab og kiratin. Dab with kiratin. Kailangan. Nagdi-dab wala may kiratin. Tanaw ko no gen be. Ano gen be? Wow. Nandiyak tang kan, sansel. Ito na bito ko ninyo.
Lang ni Bon. Hindi naman alam kayo naman niya. Ang mga kamayan na iwan. Kuya, ang ginilo ta murag doktor. Asa kay gipalit ninyo asa? Andray. Di magutok irat rin na try silk manguto. Ang aron man ko ninyo. Ang dami akong matakaton. Karton ko rin mo. Buk ni mula oy. Isda na kana diya, tanawa. Kana kay. Mga. Try silk oh, taka mo mong kiratin nga dab. Try silk manggod nga serum. Ang Buko dami. ka manggod niyo. Kwato. Karang malalim. Tanay ta, mao ni mao dito tayo ko 20. Oh, sige, tanawa. Mata karton. Nakatulid ka. We, kwato ka. Sige. Ako, talawa. Attorney naman eh. Dab kiratin ko no. Kiratin. Amo, lagi na. Alay, kiratin sa bata. Amo na sakto. Parehas na mong gipalit din na sa job. Ina, ungkam na. Ang sakto lagi naman din na sa job, ma. Hindi ka kami mali. Nasa kiratin na na. Nababaw. Kiratin. Sakto lagi. Hindi ako sa gisulot bag. Si Babaw, gisulot. Sa ubos, wala ibutang ng scripture ng tarong. Kiratin. Mabito niya na tumapan. Ay, kiratin. May sakto ka itong gipalit. Ha? May sakto. Hinapot ka na na. Okay ba? Dalo lang nimo. Pa. Sa'yo po na, bunalan mo. Papala no. Da, sa'yo mo eh. Papa no. Nakasama sa Ginoo. Mga bilo-bilo ang ino mo ha. Pan. Ikaw, hindi mo lang ito. Di saan ni mo pagkakain mo pan. Sabihin na to, nasira may karon na po. Iguro yan ang ipagkakas. Gusto kayo ba kami lula na Yeah. ito? Buya po may tulog ni mama ba? Huwag mo kumukuha na kuma. Ano nakita ni kaong ka na? Oh, wala! Gabi ha? Oo. Ganina or gabi eh. Malabo. Talo sa kaso. Ano sa dadya bini? Oo. Kinsa man. Pero, Kapayita ako ni Lul nga. Gibiyaan kina dito. Los. Leo, glipog na ko ni mula ako. Nangita ko nga sa ako. Pasangila ni mo ni Kaon. Nalibog nito, nagturo na sa kinta na ko nang ito. Madumay ka muna pa sa gila na. Tagkaguwit lang. Sa mga taon. Baka na ka nakatitakbo ko. Laking taon na nakititakbo. Nakilimpiyon ako ng isda. Matiyos, banlaw. Problema ko yung Jim, plastic kamu ko na sa bala. sana. Matiyos ko na ba? Oy, thank you Lord. Gracias, dawat. Napasanginan pang ni Kaon. Bisa ko ni Kaon. Itan. Ito ko naman kung saan kami kasama. Hindi alam mong diyan. Diyan ko, daliin ko diyan. Ang sakit ko sin usap. Walang Diyan ko wala kumukao na di isunod. ba? Kasi nagkaon ani. Sila rin nangaon pagkamusta. Awak. Los. Yung tabahan si Tili, ano? Maglaba mo. Ako maglalaba. Ang sama na. Salaan na ako. Salaan nga. Gamay ka ko lagin. Salaan sa kanang. Magamit yan. Kanang. Isa pa ni limoncito. Hmm. Oo, lamit mo siya. Naman, pinapalit ko sa kuwan. Ano pa man ng mga kuwan? Salaan? Oh, budo? Salaan. Namalit yung Diyos. Sino guys motor dari? Ang katong ng ginagbuwa. Na akong gibutan kay nangabuak man do kaya nakuha ba ito sa nakasamto ni mo buwa. Kani, kamadam ni. Wala na kung siya hangit. Sa Taiwan is minanulog po. Taiwan pila ni? Walang yun. 65 bro. Ano to ba? 65. 65 dito katuding ako dito rin sa balay 65 naman sabto. Ako ni Tatayan ni Sido. ni Ato